Oh. Kana nga ni makamukaw na na. Buang ka tamili kay ka mura na pagka nakitrabaho. Sira kaglag nasi pamili ka. Sige kay pakaon talaga na arte ba kay nimo. Pag tanawa. Buang ka gaanad kang buang ka kay trabaho sige lang kagdula-dula sa kagdagan-dagan. Wala lagi kay pulos sa balay buang ka. Di ka mukaon. Kana na. Buang ka. Samay mong gipili din sa may pangitan nimo karon buang ka. Kung di mo tamili nimo mura pag kay pangita buang ka na. Oh. Ina ni. Ginagmay ra buang ka ha. Sa taas gyud sige bagyamar sa kuwa nga nay ulcer hindi mo kuha sa kuwa. Hoy. Saman. Magkinanawa ta. Uy. Ay, ano may dili? Dili. Ay pag mahi-mahi. Kanana. Ay magpahungit pa ka. Buanga ka. Oh. Sige lang kagkaon, wakay trabahong buanga ka. Kanang cook ay palabian ng cook buanga ka. Kana para ug ni kuning isa. Magmahay-mahay. Bukbuk. Dali. Bukan gitu mo ba? Ikaw pa lang arte dito, ikaw arte. Dali. Oh, magmahay-mahay ka mga kwan. Sige na ko. Kan bata dako naman dagay kanya bata pa kay dako kay kagapangit pagig ka. An? Nga ay pahungit. Sige, napakan ko bantay ka lang. Pututoy ka, wala kay gatas mo nga. Uy! Ay, pagtutoy-tutoy, dako na ka. Bantay ka, buwangan ka, bahala ka dira. Di ka mag-Facebook, buwangan ka, di ka mukha ko na.